Hello mayong buntag. So kani nga vlog magbinisaya sa koron kay syempre kini nga po kung binisaya kay Bisaya gud ta, taga Bohol gud ta. So magbinisaya sa koron. Kay sige na kog Tagalog sa akong vlog. Dugo niya po akong ilong. So sa di pa padayon intro sa ta. Let me check my chest, my breath right quick. He ain't never seen it in a dress like that. Nya mo na to no kung istorya ganiha magbinisaya ar koron. Kay sige naman tag English challenge. Mga trending karon mag English challenge, mag Tagalog. Kaming mga Bisaya mag Tagalog. So ako karon magbinisaya sa ako. Kay I love my own man. Ito, karon guys akong gibuhat. Kuha ko og mga sili. Yan. Mga hinog. Kay ko na ko sa Bellevue. Kaya ko mga kaubanan dito. Katahan ka adjog sili. Kan lagi silian sa sa garden ni Papa Are. Garden ni Papa Are wala maatiman kay ang isda bukid. So totoo po ko magad-ar hinaram ani sinata dapat na ako ka are kay medyo busy ko sa trabahoan. Ano ko na matiman ang mga tanom are. So, mahinog na. Parbis, ano ko ni? Okay, ito na ko sa Bellevue. So, bayil lang ko ninyo guys ha. Sa pagtahi. So, guys. Sabi bisa guys. Suportahe po ninyo ako ang channel kay hapit na ko mag 1,000. So kaluyan di ay no matanong nagpapa mabuhok ron. So basig makaluyan di ay tadi makapalit lagi namos. So ang yang tanom ani guys kuan ay talong yung talong niyo wait ko ara ba lang atiman medyo kulang sa oras nga uli-uli sa bukid kay naay COVID crusade baka to sa to so activity sa simbahan manguli sila papagmama yung mga mais naman nubo matiman siguro niya mabunuhin niya mga ganit po'y mga pizza yo. Baliw na itong kamera ha. Mapakitaan ninyo. Naro, muna ko ino ninyo. Yung mga talong, bungayanan, na pitsay. Anto, kamatisan unta. Ano matiman. Talong ha. Tayo asa guys, ito dito no. Ito jay batong kaya yung batungan napo si day kalabasaan kalabasa man the sun comes up. So karon guys alas city kumahudon panto ako aragod ako ro kong gipakita check magod diri basta na yung mga tanom naman og nagid mati man
Napi mga talong dia oh. Ay, talong batong di ay. Batong. Okra na hapit na mahurot. Pichay nga. Matiman, okra nga wala matiman. Radish nga wala matiman. Radish apa niya? Sili. Nga arang kadaghan. Ih, naputol. Sayang. Ilaw pa. Ako mga area-area guys. Oh. Nature. Ulan. Mga buhay na mga sagbot. Sunrise. Anong lugar ani? So guys. Please subscribe sa akong channel ay. Then tuplukan ng mura og bagtingan ba kay arong makaibaw mo kung dunay upload pag bisag ko'y klaro nga upload kay dako bayag tabang gyapon sa atong watch hour hapit na og diri ra ni taman siguro akong vlog kay mo duty pa man pud ko, maligo pa ko. So hangtod nga sunod na tong pang nagkita Boss GBO ora grastaman ba hangtod sa sunod na to nga pagkita sa susunod na to nga vlog.